Gadahon kong mamin event. May aning kanahanog ang performance pa kay mo super. Dili na ta sigig pa pretend ikaw maoy hinungdan mo ang ako na pangana as ubo sa poster. Ako man kuno yan dirdog. Pagawa sa poster maoy gipagawas og dihado daw kuda. Wa ko'y pakikinsay na as ubos ug sa taas basta ikaw kay matunga-tunga. Round 1 game. Kabantay mo siya mga linya. Nay linya na kulatahon di ka. Isuga ni mo ang karaan na style mao'y gisundog. Di man din kumpiyansaan niya mga nakontra pagkahuman kay mapuno man pud sa bunog. Rabate lang gingari. Nya kalit ka mangulata mga kontra nimo kay mablak ay kinalasan sa linya. Kulatahon di ka kay katuo magud siyag maunay gitawag na punchline. Sa taga-tabok di ka katupong. Bisag asang lugara ka nagpuyo. Sa bali-balihon paning taga-upon mayabonis ka puno. Amo babag ipangtagak niya paliguan pag yung dapog. Kini taga-babag dili ka babag kumulabang ng taga-tabok.